normal atubang sa bangira dagang kay gugas o nagatubang sa bangira naghilaka kay dig panghugas sa plato sus Ginoo ko pastilan. Mao di ka nga klase de. Kung silingin pa ako naguan, pangi ang uban. Kung kani dyan kay gipa datong isang adlaw ko na sila gisugod gipabaylo sa kwan kay tapulan man lagi kayo. Nanghugas ka sa plato, humana man lang tawa lang. Hinlo to ang niya. Hakoy ito aman dito gipang pasok. Tuwa dito sa lamisang uban. Ang uban dito gipang suksok. Saan man mo to ah? Grabe. Man, Hinlo to ang diha. Bugot buta. Ay, bago. Hi guys, good morning sa inyong tanan. Happy Father's Day sa tanang mga papa. So ngayon guys, ato nang nagkaon naman si Riri sa lugaw. Ato na siyang paimnon sa iyahang tambal. Mao ni siya guys ang reseta sa doktor, Gaviscon double action. O kaamo man siyang pa-check up unya. Mao na ang reseta sa doktor sa iya nya. Nauna man gud namo siya guys sa pagpa binisaya sa wala pa mi nag-ato sa doktor nagpabinisaya sa ami. Mao to nga amo tong tapos kagahapon kay mao ang kwan ni Ilin nga tapos himuon niya ang buhat-buhat sa 14 so gahapon gihimo ug nahuman na nya. Ang wala pa lang niya nahuman kay kana ang pagka mga gikan mi dito sa yan ni Ilin mga isa ka adlaw man siguro to or duha ka adlaw gikan pagpa susi na mo og binisaya mo to gidala na mo siya sa doktor giparesitaan ug mao ni ang gireseta sa iya ha guys kanang Gaviscon double action kay kuan ni siya acid reflux ni siya ang iyahang gibati na mo ni ato siyang paimnon kay nagkaon naman siya lugaw ato siyang paimnon danhi o ayaw lagi kay ako nagpurgahon ng anay ha nagpurgahon ba. Yan, di si Riri danhi guys. Happy Father's Day. Naman, nagkaulian na ka? Di ba nagaron na? Ha? Di kabuk day. Kuan na siya ka to maning kuano, amok omeprazole. Kani po siya guys, ang omeprazole, mao po ni ang gipa kuan ni ma'am sa kuan, nakakuan ko atong kuan akong kuto-kuto, atong kuan kaya po na akong kuto-kuto ba nga murag di ko ganahan agkaon murag puno sa hangin akong kuto-kuto akong kuan niya di ko ganahan agkaon na munang giignan ko ni ma'am nga kana ang pagpalit sa kanang omeprazole duha na sila murag duha lagi na sila ambot unsa tong isa na mo na akong kuan kaya naa pa may nabilin dadto sa akong gipalit painom po na ko ni Riri nga painom ang iyang kuan, iyang tambal nga kuan good for 7 days. Kuan na lang, ikalima na kaadlaw karon da. Ikalima na kaadlaw niya karon pag inom. 5. Kay good for 7 days man niya ang iyang tambal na tiwas siya inom aw padayon nga niya inom nya. Okay na pod si Riri guys kay dili na pod kayo ingon nga gahapdos ang iyang kana ang kuto-kuto kung mo kaon siya. Kaluyan nga pan sa Ginoo guys din wala man pud ni siya ng lustad Wala oy. wala pud ni siya ng lustad guys BP nga normal lang. atong pagkuan gibipihan siya pag huna niya kung mimik na siya ba normal raman iyahang kuan iyahang BP di sa high blood di pud siya anemic normal ra kay pag huna niya kung kana ang na anemic na siya kay agalipong siya kung kanang maghuman dito siya atong wala pa ni siya nakatek sa tambal pag human niya kaon kuan iyang kuto-kuto ag hapdos iyang kuto-kuto din mura ko na siya galipong na pag nakatek na siya tambal dili na dili na pod kayo kuan ang iyahang kuan pero ipahuman ko na iyahang tambal kay good for 7 days man na ika 5 days naman karon sa iyahang tambal hapit na pud mahuman. Ayuhan na di ante. Ay aron tarunga ho napadiri o. Tupada to sa ubos o unsa man ang nanilhig. Nagmata na.
Kani guys, alas 3 pa ni nagmata. Saba kay sila do siyang mama kay agsinggita man ni balhin mi dito ni iyang tita. Oh. Saba kay ni siya. Unsa man imo? Unsa man imo pangayoon? Ha? Ay, painit. Tapos, na. Sayo nagkanaog ang bata guys, amo ila ag tanaw mi sa bata ni Angging. Kaya nakauli naman sila gahapon. Panumbalay sa amin una. Ang panumbalay sa amin una ni Richmond guys. Sayo. Uy, nagbitbit naman lagi ka. Nagbitbit naman lagi ka danha dayon. Agkay, nanggot man ang bibi. Oh. Nananggot ang bata. Nanggot man ang bata. Oh, aga. Nananggot Tutoy, sayo. Nagma. Kaya niya ba nagigsulog? Para yung baby ni Angging guys. Buyag kayo iyang bata oh. Dong. Nana iya migo. Migo. Dong. Nana imo migo da. Kadula. Apit naman magkaon Glinda. Oh, hapit na. Na magsamot kita ako dong. Magkaon ka kwa. Maumaon ni sila ni Iboy yapon og ni Koreana mo sa ni maguyura og ma dito paingon ila dampog. Tuta sa. Naragi di anak lagi dito datong pizza Tracy noko 3.0. Nya atong purgahon si budak guys kay para kuan mapurga siya mang sawa. Unsa man kada sa kuan guys ang kaning bangko dito ra ni sa sulod. Kay katong duha guys napurga ko na tong duha. Nya kadi si budak kay dugay man ni na kuan yung mga baktin. Nang dugay siya napurga. Nya si Budin ang sawa na po si Budin. Duro sa si Budin. Ito ang ito basura. Di mo boys ade? Pamunyag sa una yang sa mga kuan yang. Unya na to kaliguing bata. Pamunyag sa dini unaw. Eh si Koreana nanilig pa. Nara man to diha. Hinadagko na biya ang kuan ukra. Tanawa buyag na. Sayo ang binto ng halay guys sa linabhan. Nagkatay na ang atong kuan guys nagbuwak ang gani di ay Si Budin guys buntis na. Buntis na siya guys. Ganing isa ato ning purgahon kay para nga kuan magburos na pod ni siya guys, mga sawa na pod. Si Korkor gibrida na pod na. Kan idugay na mo ni nakuan iyang. Puyo din, da. Puyo ba? Nabrida na ning duha guys, si Korkor og si Budin. Buntis na si budak wala pa.
na ako sang gipurga kay mao pa namo gibuwag iyahang anak kay umana gito akong gihatag nga baktin dito ila ni mama kay para pagsumad ni anhing lula pag dit anniversary ni anhing lula na ay ila makuha na ang problemahon na lang nila ang kuano na lang nila ang bugas na lang daw panakot kay na may baktin na kay aron po dili na po si mama agwa na po yun nahunaon ni mama po nga muna na ang ilang kuanon ang sakuan na lang ang bugas na lang ilang hunahunaon daw ang panakot di na sila hunahuna sa patagkwasag ipalit na ako patong gipakuan-kuan lagi kay medyo ihid man to ang kuan namo nang ako patong gipa di padako-dako pa nako ay nako gidala dito ilang mama kay murag ihid-ihid man gud to siya na to nadala na dito ila ni mama ang isa pod nga kuan ato lagi nang nagdako ang tiyan na murag dili siya maapa sa birthday ni Koreana kay gamay pa man kaayo gid sa gina makuan ito ipasaka guys kay para nga ya siya mag patay sa kuan palit-palitan pa pa ni istro guys para nga ya sila magkatay sa taas kaya nagkatay-katay na siya pili ang batong ano ng batong namulak naman ini di ay pipino mangguning nagbulak agay pagkuan sa kanang sabon sa ibe ay giapids maninggi nya gan ni say guys nya naapoy melon danhi ato na ni pangwaon atong gipang usok kay kuan naman ang bunyagi tanan niyang tambok ang ha nya na ay sili guys nya ato na po ni ibalhin unya ang atsal guys kay dagko na siya pwede na gid siya ibalhin balhin ta na sa hapon ay pag iguay ang kuansay kay para dili hapla nagiliguan ni Janice si Richmond liguan si Richmond guys si Tita Janice nagligo di ba siya gilak Bakit man ni bakit? di man ni gilak pero puro bugnaw Da. nagpalit si Nestor sa isda nga tilapia guys nya wala na nako na siya ipaksiw ko na siya pero ang akong gibutang na kuandra toyo og tubig panakot dayon asin bitsin wala na ko nabutang og suka og uwil na may bisita guys agbat among kamera Happy Father's Day ba happy Father's Day tat Happy Father's Day. agay ulahiman so kini guys ay dili naman ni gamito ni Richmond dito ta sa ni tata ipapaingon say nilapan say dali asay Kabangi ko, no? ay dali nagtaligsik dayon ay dili
dili na pa man ni gamito ni Richmond. Ako sa doon magamit Kay aron dili na si tata magpalit danhi nga sinina. Kay kini nga sinina, palitonon gid kay ni siya. Di mao ginang pagawas gid Kay sa mo bata. ni paggawa sa bata. Kani nga sa una pag anak, wala ni say andam kay pinakurat man siya. Wala lagi. Tanaw hilitan. Pinakurat man na siya nga pagkagawas. Oh, na ay medyas. Nalimtan mo na ay kung na gloves. itong- Nag-uwan giatad. Nag-ulan guys, unya atong linabhan. Aw. Buklas-buklasin kay nag-ulan. Na sila ni tata guys. Kan sila sa bukid. Magkuha sila sa ilang parcel dadto kay na sila daghan parcel dadto sa bukid. Namoy ilang gi pangasan. Ulan na gid siya guys. Sug nagig ulan guys. Sayang manig di na to ni buklason mga basa. Sapon to si Nestor ug si Bintoy si Koreana na nigway sa baka. Baharag uwan diya guys, video lang yapon. Baharag ka malisod guys. Video gyapon kay gaulan man. Oh. Balik ta dire. Basta nang sila kay kung kwense. O di na ko mapalit. Ato ra ning hipos-hiposon dayon kay nyag mag-anak pa day ko. Ay, anak pa dai. Nyag mag-anak pa day ko mamanghoron si Kwan. Kuya na. Koreana. Di. Unsaon na lang. Buyag na kay ka lagi bugat na ka. Uy, buyag na kun ka. Buyag na ka bugat na ka din ang kadaog. Hala. Burdagol. Burdagol na kuno. Naya, tino ng burdagol. Ano manghudan? Wala. Ako si? Si mo na dida. Sige ka na. Ano siya ta kompleto na siya. Di na ko mapalit kay. Wala naman na. Oh, dili na ka magpalit gani. Datong kuan limtan ko magid ako ilungtong sa tong giatag may isaya. Jesus na limtan. Kay mga pajama dani nga mga gagmay di na magsigo niya. Di insakto gina. Pero mo gawas. Hindi na ka magpalit-palit. Just merong gawas da. Di ba din nagsigo niya? Sigo ba na niya? Ilo. Sige. Oh, i-testing Ay, nga. pagdubsod sa kamot. Ay, pagdubsod sa kamot. Wait, kanang gagmay kayo sa nga kuan. Ano pa na siya sa kanang mga hikot-hikot na iya. Pag kuan, og man na naihatag kung kuan. Yan mga sinila guys. Oh. Nalangutan ka ron. Dili na si. Nahuwa man yung sa motor ni Kuya Oping. Mani sa taon-taon na ba ito yung parcel dito? Gani, ang una man ang imjing nga. Excited na ba ako masok ko parcel? Da. Isa di tigol. Daghan to pila to ka tulo to ka buok nga parcel. Ilan na dyan siya Queen eh. Basi lumpa pa itong mag-abot. Dito kay pa nila mama nga address. Ay, gamay pa mga na. Oh, sigo pa man niya. Ito kung na isa yun. Ug man na naapag di na nagsigo, hipos ra gyapon na pag di na nagsigo kay para dito. Lakaw ka. Gusto ko lang maong naninggi. Tamod-mod. So, ito ito mo. Nagwan. Pag di nagsigo ni Richmond, dito ni tata paingon. Ang uban guys kay dito na mo ni ang ginggi-kuan. Pag di nagsigo dito na mo ni ang ginggi pa kuan ang mga sinina nga gagmay ni Richmond. Na, ang wala man namo na kuan ni unya. Nagingon si tata nga buntis na siya ing kuha kay may gani kay wala to na tanan wala pa to tanan na hatag dito iya ang ging. Abi ko mag-prank na to. Abi ra dai niya prank ra. Na Prank ra. kani daghan pa sa ninong kay ni siya nabili danhi. Oh. Kani pa bay paliton di ba dili na magpalit. Di makasave na mga sinina. Lab, pranila na lang na may pranila dani. Di na magpalit da. Kala pa ba paliton mo? Sus na bulok Sinina siya guys. Oh. Kani Kani sa siya ta mao ning gipadala sa yang lola ni Richmond. Wani nasuot, wani niya nagamit. Ang uban danhi kay pagpadala niya danhi. Lulan niya sumong. Iya papa.
Oo, pagdala nila dani, di naman niya kasigo. Di wala na niya nagamit. Uy, sige, sapot na. Sige, kaya. Munang kami awo na ay pranila danhi. Muna mga pinadala sa mama ni Lula ni Richmond. Na ang katong kuan uban muna yung mga sinina kay gamay ra may ang sinina danhi ni Richmond nga kuan Wala gisapot na. Uy, sapot na again. mga hikot-hikot. Bili, girl. Kamo ra nagpangas di ay. Oo, bili na mga bata. Ito, may gusto mo ito. Nagsapot naman na raw. Ha? Yung laki. Litan-litan gid. Mo na iya man. Yung laki, litan-litan ka. Mo na iya trabaho. Pag wag ka din yan, nana sila kay Tony Star. Mo na iya trabaho. Oh, mamahaw di ay? Hindi na namin di ako may sulit sa yan. Ay, katulog na dito ka. Taburog-taburog. Taburog kayo na. Kani siya nga kuan guys, mo ni kung gipang padala ni ma'am, na dili naman siya mosigo dito sa nato ni tata ipagamit. Pag human ni tata ani gamit nga dili na po ni masigo, iputos na po niya dani sa bag kay para ug na po'y mo anak, na po'y magamit. Ang kulang ani ang lampi na lang. Kay ang asam tong lampi ni Richmond, pero upat rin tong yung lampi nga. Kuan. Say, gamiton pa tong lampi ni Richmond, say, di na. Kaya ka man ang bagong gawas dito gamit sa lamping. Ano mo gaya na muna siya gigamit sa lampi ganit. Ito ka hindi sa una lamping yung pangayo. So, hindi na hospital ka. Magpalit ka sa sako sa harina nga Padait. oo kay pag gumag anak dana ila dili naman na agilabay mo na Okay? basta sa hospital human kuan na kanang ilag pangayoon nga upat ka buok kay ila man na ilabay. Ay, ang ako ang kag-gym mo, nadala naman ako pagbalik kay kung ano to. Kaya hindi ko hindi ko bago minsan. Ilabay na ila. Hindi na. Labi na. Hindi ka na sa unang padala, ang inulan sa among ulit. Ay sa pagkuan, lagi. Sa kuan man pero nga na Private man sa ko, pero kung sa hospital. hospital, di naman panglabay naman nila. Dito sa kuan mo. Hindi ba? Hindi man. Dito sa kuan sayda sa sanitarium sayda kay wala man sa di ato lang pinag-ihatag dito nila. Wala may lampi nang hindi pa nga ira giputos sila sa bata na sinina. Ito sarong. Sarong ra ang kuan kay wala lampin sarong ang paggawas na niya. Sarong din ang giputos. Katong sarong nga hinatag ni ma'am wala ko pag ito siya nagamit gyud nga kuan sarong. Si Richmond gid mo yung nakaunag kumbong na to. Kay mo may giputos din sa doktor sa iya. Iwan na nung unda. Oo. Na, dalog ang bugdang ron ng Hindi yaha. na mo agi wa may dakop karon kay Domingo man. Balik na gani yung tagay bugdang, nagagi ito ramang parcel ito mamagbilin. Nagawa na noon ito magkakitandog na. Agad na sila. Pag bukan na yang kau. Nana sila ni kuan Bintoy. Ug sinistor among gipa-drive sa motor pagpangas kay ang gamay nga motor katong yellow gidala man ni mao gidala ni Raymond kay maglisod man si Raymond sa kanaang dana sa dako nga motor mo iyang dalahon niya lagunglong sa naasahin ba to na si Mumon sa lagunglong naasahin layo namo nang Lagunglong? oh munang Tabang ni Ramon? Dere Oh, naging itat nga nagmay di man si Ramon sa katuyang gisilungan. Datong na si Mumon sa lagunglong. unsa to nga adlaw silong ulo si Ramon dato. Ya anda to sila itat nagsilong sa kay lipunan. Oh. Una sa sakay. Mas ayo man to ang gamay nga motor kay naa may tangke, mapansak niya dito ang isa ka sako mo iyang ihikot. Dito rin siya nasa lagunglong day. Dito siya na-assign. Dito aman dito ang daghan parcel ang dinhi gamay ra man na. Agkuan lagi siya nga kana ang dili na siya dito kay kanang kadlok siya ba kay kanang kuan man gud to dito nga area gyud. Nya layo daw dili po niya kabisado ang kuan bitaw niya bukid na kastanan mo ng kadlok siya na gitawagan man siya nga ipa-report na ang kasayangan pud siya kay dagko baya ang kuan nya sa dito kuno siya ikuan gahapon wala siya nagjote kay ang kuan sa kuan inadlawon siya
Nadili siya sugot nga inadlaw. Kay alkansi kuno alkansi ang inadlaw may man kuno tong by parcel kay 50 man kada parcel unya ug ma-dispose to nimo tanang nga pila to 50 60 ka buok madala nila di kwarta Ang si Ese? lagong lung gyapon Naman sila kay mo dagang parasita. sa lagong lung mo dagang kay parcel ang diri ko na gamit Nanalo ba siya sa lagulong karon? oo na kana lagi ko no pag last na niya gapon. dili na lagi unta sekto nga kay inadlawon raman siya Yeah. na manang nagkuan siya nga kana ang basin nagsabot ra sila kay alkansi kuno siya kung inadlaw may man kuno tong by parcel kay kana ang sa isa ka parcel nasa 50 nya sa iyang dalhon nga 50 ka book 50 ka pin makadispose siya dadtog 30 ka parcel. Ag-adlawan ba siya 17. Kung dinhi siya o. Kakuan gid niya tanan kay kabisado ba niyang lugar. 17. Dili ako tanan siya puan kay. O sa may dinhi nga muna parcel dinhi. Ag ingon. Katong parcel ni MJ nga kapila to gi kuan kay unsa to ay kanang dito nakakuan sa Suarez. Ang rider nga nasa sa Suarez mao nakadala sa parcel ni MJ. Di mo to nag-message sa tawag niya sa amuha mao tong sa primero nga deliver mo tong wala na kuan deliver pagka ikaduha na kuan mo tong Pagukad na mo say. Kaya mamahot ta. Bintoy! Bintoy! Rebinsen! Pagukad na. Kaya mamahot ta. Sige na, luto na to akong niluto. ang hagdanlog na kay karon Kadlok magagdanlog. bugdang ra kagi. Nay kamuti dito gagmay pagpamili dito. Gana. Gana kaon. Bagay ni mata. Ha? Bago motor kay kuya upay ka na. Abangan mo ng trend. Bag-o normal. Bago pinurman gabi o tadi duty mo sila. Di ganina. Asa na lang dito dahil nga ng gabi na. Pista brand duty man na may panggabi sa pista brand. Yung duty mo si Juan. Rebinsen! Sige na! Nagsayo mo gala dito man mawala mama nagsayo. Hindi na sila. Liog man ko yan lubo. Ato sila manang dito. Kami na upat nagkaon. Mama pa. Pangas na tulto. Ito pa nga si Mamahaw pa ganita. Ay, Nag-ulan guys, nagkusog ang ulan. abay gatas dani nila. Gipalitan ni masilag anlen. Very good ka nga Okay anak. din gitubo ni Papa. Papa nga si Janisa. Mingaw si bunso. Love ya bunso na. Nya, gipalitan ni Jani sila sa gatas guys. Duha ni kabuok kay kaning isa sa mama ni Nestor, ni Papa, kani bung isa kang mama ug papa. Kada ra mga ako. 400 bayan ng duwa. Wala lang isa. 100 kapin diri. 100 kapin diri. Jason. Kay katong nagpapalit ko nitong isang adlaw. Ang uwan gininit man. Gani. Ihipos gini nimo ta mahumang kata kay si Janice. Isa na ah. Sinina sa bata nga newborn. Mo gata. Wala gihatag pahulam ra. Lamra. Inatagatan kay. Ah, di ko suot sila. Ikaw kay na may imong kwarta ka-afford man ka. Kadi ang imong bago. Oo, magpalit ka sa bag-o. Maong ay na lang. Oy, dili man nimo pasutulong daan tanan dapat sa mo palit. Tuo ka man uroy. Mo kita na ingon kitan to na ingon. Hindi ra kita. Natuan na si Bintoy nagmaoy na. Oh, magpalit ra ka sa isa ka buok. Ang pagawas niya ba mo maura na. Maro na lang pud. Tumuo man uroy ka nga. Naaman uroy ni si ang mga bata nga kuano si Momon, si Saysay, si Bintoy, si Koreana. Kay ang palit ginako nga bag-o nga sinina. Katura sa kamagwangan ako nga bata. Oh, mura to ang bag-o. Ang sa nagsunod puro na mga kuan, mga daan. Man uroy, okay ra mo uroy. Unsa day kuan? Arong kuno nit kuno ang bata sa panamit pero bagay kay bata nga hugawon. Ay mo day nang
ini. Mo kuno na muna ilang ingon nga. Ang bata kuno nga bag-o na tao. Arang bag-o gitanan. Bag-o kuno tanan kay para kuno nga limpyo nit kuno tan-aon. Manamit. Bagi kay bata nga. Hindi na sa pag-atiman. Mo gani. Ipusin natin. Bagay Laman ko na sunod. Kuan. bagay sa bata ra gina sa sa kuan ra gina sa pag-atiman ra gina nimo sa imong kaugalingon nga kuan ka kay. Bro, kanang ingana lagi sa kuan mga tigwa nga paggawas na ng bata kinanglan bag-utanan kay para nit sila manamit. Oh, himlo sila kay bata ginga hugawon. Mama, dili babasyo na ba? Katulbo na. Di sila diri sa gawas guys kay nag-ulan man. Mama, ang dito sa ere. Nag-ulan man. Na. Unya mamahaw na ta. Kalami sa sudan. Agi di si Bintoy. Ang mga hinugasan nga plato wala gitungtong ubos ra gud ni sayo. Laba pa ko. Waka na uman. Sinabuhi sa pobre. Laba ka na sa Ha? bato. O pagpili dana gagmay kay dana ra ibutang sa anda. Waman ka nagkuan lagi. Aman mo siluktain. Ibutang sa anda sa Sino ba rin ni bangkay. babate? Ha? Ipapangas ka dito. Gimingaw siya nimo. Sana, un. Sana, ul, tagul-ul. Insay silupin insay. Kung sudlan sa kamot, say. Ya manihapon ta guys. Silupin insay? Luto tag Silupin naman insay? tilapia mangita gud tagod. Dala na mo! Napoy! Para napoy! Mahaw para na kay. Gamay man. Kana aka na ka. Buslot? Kanina. Una pa oh. Gabi sa probis. Chuk, chuk. Okay. Ano pa may kuan ani guys. Oh. Grabe nga, oh, ma. Tawag to sila Bintoy. Tawag to sila ba kay katoy mo papa na human naman tong kaon. Siguon ka ha. Oy, pakaw! Magdako si Richmond ba nanay siguon si Lingling. Kay magdako naman na si Bintoy. Si Lingling na sa dayan ng kan, magumugwang. Panalangin na say. Kay mamahaw pa say. Mana di si Manong Re? Yun na kor. Kaon na kor kay nauna nga ugma eskwela na. Maday kurda. Agay. Sila. Laban sa dulo na ni ba? Skila da. Nugas plato. Memorize na naman si. Mahilot sa. Gun kay mo gusto tamo. Ito sa paano sa singlet. Ang rasa na. Basta ting exam, memorize. Alin na ti. Oo naman nila mama. Pag-study Koreana kay exam ninyo ugma ay memorize na. Anak na Hindi siya. mo plato de. Ay, may natag sa makuha sa mga bag, no? Nahatagan si Inje Apel. Si? Inje. Si Queen eh. Wa man ba magkapin na ko rin sa sayang? Hindi na ko nga pigi. Galing na ba daw nga bag? Yan ay bag ni Queen eh. Anak ako nagpadala ni ma'am. Gitambi kay wala. O duha ka buk na yang bag. Puro ka na ligon kay mga Barbie. Ano na lang Bintoy kana yung isa ka bag, dato pa ng grade 4 siya. Grade 3 ba? Grade 3 pa na siya, grade 3 pa na nga bag. Na pagka grade 4 nagpapalit siya. Pagka grade 4 niya nagpapalit siya. Maura gyapon nga kuan nga bag, tag 400 to siya nga bag. Na ang iyang gigamita pag nag grade 5 siya katong bag niya sa grade 3 nga gipalit. Na muna karon nga mga bag-o pa ya bag. Mga nindot ligon pa. Na, dili na ta magpalit sa bag. Ang kang Bintoy atong bag niya sa next last year mo pa iyang ginabag, mo pa iyang gabagon. Nakaligon pa man. Dali ta kaunta. Kami kasal na kay. Sila ni tata namahaw na daw sila dito ilan ni mother. Pagid mi kasway bag na Barbie. Oo. Ang among bag sa una kanang silupin daw kanang rami bag sa kubag. Muna among bag sa una
Then sa akong pag-eskwela sa una guys, kana ang nakakuang kong sapatos, dinhi na pag-graduate na nagpaso na unya langkat pang takong. Gitahi pa. Na muni sila karon nga nag-ignon ako nga pag kuan mo kay kamo karon murag buhong mo. Diya. Guwapa kay Kriano. Complete uniform ka na sa ni store, abi mo lang na siya shoes. Oh, school shoes. Kapag mahal niya makay uniform sa Sa katol ko rin na ni Kay dito nga iso kayo na ilang maestra. Ba, takong. bawal na sila grade 6 nga dili mag-uniform kay sila sundon sa mga sa mga lower grade. Dudok na ba dyan na? O sa pagtuon nimo, grade 1, Nakuli nga, gamatay kayo. pagtarong bayad at tita. Kumaya po nga mura pagtag dako. Basta nagtuon ka grade 1 ka na nga grade 6 na ka na ah. Ingon anak biya gyapon ka sauna. Sila, gamay gyud kayo. Dako pa guro ko niya gamay. Oy, Dili kay kabantayan daga sauna sa kay sa akin. bahuta. Bata upat. Na mag-dribin pa ko. Tignan jud ka na. Di manayaan day ka ni Mr. Jan, eskwela ka sa una nga gihatod-hatod ni Riri. Oo. Oh, naunsa nga gwapa gud kita. Ano banda ba? Bata nga. Ano to? Ila na mga uy, chicks. Di manayaan day ka niya sa una di ay nga kani Sa una raman day ka na. kani nga gihatod-hatod ni Riri o ba? Lagapak lagi ni. Mamurds. Bata nga. Mamurds ba ya? Kasi ba nagsingkitan mo si Itulkan? Abi gina tuloy gisinggitan. Tagin panguwit na. Pangmitang? Iring. Makurat mo na nagtanaw ng video siya. Mahal ta guys. Ayaw na lang mo paningala guys. Kay mo naman gid mi dinhi basta mga taga bukid. Oh, mo na gini mga tingog din sa taga bukid nya. Labi na guys pagbuntag sayo nya. Kani mga bata na to nga mga badlungon. Kani akong silingan diri magyaw-yaw po ko diri, magyaw-yaw po siyang pasang bibuhag yun. Sa manday. Basta buntag sayo ay. Wala ka kami ni silingan na maminensi. Basta buntag sayo guys, nya Magdinungo ting ka, eskwela. Nya mga bata, mga dungol kayo, labi na kini ho kay pahugasog plato maghilaka sa ay. Ambot na lang gyud. Lugas sa plato. Ang hugas sa plato, ibasta kay iyatan ng kwan. Taguan pa gyud. Kadungdung ko sa iya ni dito sa una. Pareha ni sila ni mundo. Pareha ni sila ni mundo. Ila ka pa sa plato. May pagsuko ni mo na diha, pabuhaton ni mo na sa lain nga trabaho kay sa plato. Jesus Ginoo ko gipahugas plato kana sa mundo sa una kadumdum yung sa ugo pahugas plato naghilaka. Jesus Ginoo ko kini nga bata. Plato. Lil, ay si dayo. Say dayo daw hilaka dayon animal atubang sa bangira dagang kay gugaso nagatubang sa bangira naghilaka kay dig panghugas sa plato. Sus Ginoo ko pastilan. Mao di ka nga klase de. Kung silingan pa ako naguan, pangi ang uban. Kung kani dyan kay gipa datong isang adlaw ko na sila gisugod gipabaylo sa kwan kay tapulan malagi kayo. Nanghugas ako sa plato, humana lang tawa lang. Hinlo to dang diya. Hako ito ang dito gipang pasok. Tuwa dito sa lamisang uban. Ang uban dito gipang suksok. Saan man mo to ah? Grabe. Man, maganan. Hinlo to dang diha. Bugot buta ka. Ay, bagot-bot mo lang. Hinlo ang bangira diha. Ang mga kaliro kalaha ay humang gipang kulob. Ako man kinukugas. Bintoy naghugas niya sa kaldero kalaha siya sa plato. Ayan, ikan na bintay. Pero gipanaguan. Tanan. Zaman. Kaon utro kay para. Oy, Father's Day ra ba karon? Father's Day karon? Kuma naman ang Mother's Day, Father's Day na sa day. Nada to lamisa to. Charge. Okay. Na sayo. Nagpadugdugog mo natin no ating timpas sa ko ni. Kaluding mo tani mo tol. Sabihin ko no. Agabira na. Tol. Lawa man sukain namo ang kwan daw uwili ang kaning isda riyo. Itong bunyeg ni Wa man na sukain. Wala kwan. Ka may data. Mga unsa guys, so happy Father's Day sa tanang mga papa. Malyur ka. Awiri sabak.
Ipakita sa naon ni Damdam. Picture mi, dara o. Ano gani ka na? Murag. Pag init sa tubig ba karon makainom si tatay si Video, picture. picture. gani. Ali na. Sige na. Sige na. Ali na ba? Binuangan ni ate si Ate, oy. Uncle Dandan. Angkol. Ay, picture, dara sabi kay picture ta. Cuma, Diha na. Ali dyan, picture. Sa nanay iyang lab. Ako din i-caption diha nga ako yung ang Sabak Daddy B. Ang Dong love team ali. ni Mayamiya. Wala si Daddy Mario. Ayo sa pa picture dan dyan. Ala, Auntie Mercy oh. Anak kulong. Auntie Mercy. Manaw na Auntie Mercy. Gilugan na ka. Ay sa unsa ba ni si Janjan nga. Ako Papa Mario. Igna din tinga. Kiss ko papa. Sabak. Ato ba dito ang call? Ismail sa call. Dako ako. O kanang tarong Ismail call. Murag buong si ate. Tawa, dako kayo si. Dako kaya gisi. Mura magig nakajakpat. Ni-post mo sa Facebook. Mura mag nakajakpat.